Diri sa unang pagbasa, gihimo ni Moises ang unang pagpadayag sa mga sugo, ang Ten Commandments. Niya ang mga tao silang tanan, kay bag-o pa man sa kay silang nakasinati sa milagros Ginoos pagpalabang nila sa Red Sea. Dungan gid sila, tumano namo ang tanan nga gisugo os Ginoo. Sabligan sila ni Moises atong dugo, halad sila, tumano namo ang tanan. Pero wa dang tig mga pila ka higayon, pila ka tuig, nagreklamo na sad sila. Siging reklamo, mutuman pero mureklamo. Mao na siya ang kahimtang natong mga tao. Kamo, mutuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Di magi mo mutingog arang-arang patong mga Israelita kay mutingog pa. Kaya akong usbonag pangutana basig nakalitan lang mo. Ansawan, mutuman mo sa mga sugo sa Ginoo? Arang-arang. Pero karong taod-taod, pipila ninyo dinasan mutuman. Ang ano man na, kay dinhi sa atong kinabuhi, dinhi mismo sa atong kasing-kasing, nagsagol ang trigo ug ang sagbot. Naay kaaway nga nagsigig tanom nato sa iyang binhi, ang yawanon nga binhi. Ang Ginoo naghimo nato sa iyang larawan ug kasamahan, ang gid-anggiran sa nasyawa aron di kay maklaro. Di kay maklaro ba? Lingian na imong tupad o makahibaw ba kag kinsay yawanon kinsay dili. Sige, lingia. Dili no, pupareha ra man tagnaw, apil na ning nagwali. Di gid mo maklaro. Samot na karon diha sa social media. Oy, daghan kaing fake news, maglibog na kahain ang tinuod. Kay gari ka maminaw spikas, porti man batia spikas. Atos ka minaw spikas, porti sang batia diri. Maananaw ka, ha? Ang nabaksinan, gikuyawan, hala, patay day mi ani, patay ani. Ang wasan magpabaksin sa, hala, matakdan kog COVID. Makalibog, oy. Mao na, kay naa di ay kaaway. Ang importante di ay dinhi, kahibaw ta nga naay kaaway. Naa ang yawa nga di mamatay, naa sa siya gahom. Muna igid pag-expect nga kanang tao nga imong gitawag og buutan karon, apil na ning nagwali, pirmi ginang buutan, masudlan man gid yawa, ay kumpiyansa. Mas maayo pa, imo na lang hunaon daan, sooner or later mayawaan gining animal. Adili aya mo tagi animal, mayawaan gining buutana ni. Oy, way maka-maintain sa kuan kanang maingon jud ka nga, maintain jud ko pader, portigin akong buutana. Istoryahe. Tanawa unya karong taod-taod. Ingon ka, ay gamay ra man sa guna pader gud, normal man na sa tao gud nga mosapot ta ana usahay watas mod. Mao na lagi na. Mao naman gud na gud. Wa man ko pader, wa ra man nako, natural man nako god. Mao na bitaw na. Bati mangyapon na. Mukos mo di mong naong. Moingon lang gid kang normal man nako, labi na kana ganing mauni ang sitwasyon, ana labi na kamo mga babae. Naa man gud nako, mauning nawa ang akong kalinaw. Ang pag-abot na hinoon, nawa na noon. Na ako no niya, mao ko nung nawa. Mga buangon mo. Ang kuyaw sa gang pari mo sa puton siya naatingali niya. Mo na joke na mo sa seminaryo na magid may nga na lagi nang kinaiyaha lagi. Nya nagan imi pila ka kauban nga sa puton kay ba di nagin mutagad, di na mo apil sa among mga ganing mga banding-banding ato seminaryo. Oh, wala lagi skuan lagi sa naa niya. Nagtago ros kwarto. Naa niya kana mga inaana ba? Mahog lang joke-joke. Pero sa tinud-anay, gitamnan kasyawa, kahiubos, pangluod, discontentment, ano ba? Disappointment. Itanom ginasyawa. Nakaron, unsaon man nato aron mapermanente. Matod pa ni Kristo,
kinahanglang kamaugid tang mudawat nga magdungan og tubo ang sagbot og ang trigo. Niingon dayon ang iya mga apostoles, unsa iya mga katubang mga tao kuno ba, mga saop. Sa Lord, among ibto na ni mga sagbot. Klaro naman kay ang trigo nanguhay naman. Sugod na magbunga. Klaro kay ang sagbot di man mamunga. Ibton. Sige ingon sa Ginoo, ayaw. Padungan na lang nagtubo. Moabot ra ang adlaw sa ting-ani. Unsa man ang ting-ani? Mga matay rata. Ing na imong tupad. Ing na anihon ra ka. Sige na. Moabot yun nga anihon ka. Unya sa ting-ani di ay ang paagis Ginoo unahog ibot ang mga sagbot niya bugkuson. Igbugkos na isugnod sa kayo. Nya kadtong mga trigo una pa nila abison aron wa na sabod-sabod. Tigo mo dayon ngadto sa kamalig. Ay ka na ba? Mustaban mo ron inigting ani. Saman mo bugkusonon o tigumonon. Naong ninyo mga bugkusonon. Wala ba nigipili ning ting-ani? Magtuo ka ba nga, bata pa ko, basig ting-ani. Di, oy, karon gani, daghan kayong giani nga batanon pa. Ni ay hinoy mga tiwasunon, pagkalagsik og lawas. Sayo pa kay magrosaryo. Astilan. Mga trigo sad sila kasing-kasing, no? Wala bang ilhan man ani mong trigo kay naa lagi kay makuha. Kani mga sagbot wa gyud kay makuha. Bisag imo nang dukbulag sibot di gyud makuha, no? Nago koy kaila nga manibutay simbahan, iya ko nung hapak, iya ko nung idukmo lang kay inigdool yang ato magday mag-ayo-ayo diri sa iyang sa magduko-duko ba. Iya jud ko nung dumbolon sa sibot oy. Wa lang gyapoy makuha na kana sagbot gina. Bugkusonon gina. Mga igsoon ako ning gihisgutan kay kanigo mga trigo makalipay ni nato kana mga sagbot makakonsumisyon na nato. So salamat nga dinhi ni ay mga trigo. Pero jutay ra may trigo tingnan. Bitaw. Na magana-ana ra man kita. So kung gusto ka nga mahimong sagbot, ayaw panghatag. Kaya ang sagbot di ginamang hatag. Magsigi ra nagsup-sup sa yuta para sa iyang dahon. Di gina siya mabunga. Pero ang trigo, musuyop siya sa nutrients sa yuta para sa iyang dahon. Niya, mo-produce po siya bunga. Niya inig-produce rabas bunga aning kaning trigo or kaning mga sagal ba? Mais, inana. Mamatay iyang dahon. Mamatay siya. Niya, muhinog dayon tong iyang bunga. Abisan kaning mangga, kanang mangga tanawa, inigpamunga ana, ang iyang dahon mga larag. Awasan mo itanaw-tanaw. Sige lang mo kaon, wag mo kibaw. Bisa kanang saging, inigpamunga sa saging, di ba? Mamatay iyang dahon. Ana. So inigpanghatag nato dunagi mamatay nato. Kay para man ta nimo nya imong gihatag naay mamatay pero sagdi lang gitawag man to siya og bunga. Nabitay nakatouch na ko karon ni palit og usa ka slot sa atong St. Vincent Healing Strength. Ningon din siya, Father, ako gining gitigom og maayo. Kanira gyud akong naabot kay usa ko ka indigent. Indigent ba kana bang tagaanan sad ba? Pero diha joy actual kay na akong naobserba na adtuan nga nagsige di siya paminaw. Pag adto na ko sa ilang balay, istorya mi sa dito sa mga balay, dire rigid siya sa daplin na kung ano di man siya mo apil kayo, buta di ay, buta siya ba? Pero kay naa may ihatag niya nga mga kanangkuan, kana mga iyagong allowance ginagmay, wa niya gastua. Kay sige mo siya paminaw nga ni ay slat din eh. Pagdayon akong lakaw, gaana bang matay? Pader, time sa pader, nako, kaya ko, arin ako, time sa pader. Sa halabutar ba ni siya pader? Na kung ano man siya, wap amang ko ika-afford at atong hope and opportunity pader ang natigom nako igo pa man ni sa kuan kaning
healing strength. Gaana bas 500 gakumkong wag to siya kita nako. Duwa magi matunol tumong nako. Ako na lasang ikabot kay ano gon man sa no. Dito siya gatunol sa laing lugar di ako ikabot para unsa man para ni pader slot pader ipalit ana. Dili masabot atong bation oy. Buta, indigent, tagaan kag iyang i-donate. Niya gani mga tinaw kay mata. Ay pag manindog na lang. Lain na sa ning way ayong istorya. Sige nindog na ta.